Wala na makasibat ang tulo ka mga suspect sa pagpanulis og pangransak sa pipila ka mga establishmento sa syudad sa gihimong follow-up operation sa kapulisan sa barangay 76A Bukana, Davao City niadtong Biyernes, Setyembre 13, 2024. Sa nakuwang video sa CCTV, nagdinaganay pa kining mga batan-on kay niining tungura di ay gigukod na sila sa mga pulis. Nangapandol pa kini mao nga nadakpan dayon og wala na makasibat. Nag-ugat ang operasyon human ni sumbong ang 28 anyos nga biktimang si Maria sa bahada pulis nga gisikwat sa duha ka lalaking sakay sa motorsiklo ang iyang cellphone sa barangay Pasiano, Bangoy ning syudad. Pinaagi sa joint operation sa bahada og Talomo Police, nadakpan ng 19 anyos nga si alias John ug na-rescue ang duha ka mga minor de edad. Positibong gitudlo sa biktima ang usa sa mga suspect. Atol sa operasyon, nakasibat ang usa ka alias Kenken nga nagpabuto pa og pusil ngadto sa mga pulis. Ang mga sospetsado giingong apil sa grupo sa naglungkab ug niransak sa pipila ka mga establishmento sa syudad, partikular na sa Bahada, Sasa, Buhangin ug Santa Ana. Usa sa mga pruweba sa kapulisan ang kuha sa CCTV sa kamot sa usa sa mga suspect nga dunay tato. Sumala sa mga pulis, miyembro ang mga suspect sa gitawag nga roll-up doors gang. And then with the additional information coming from our Diapol informant na kaning suspect nga giingon sa biktima is pil aning grupo nga kanang katong sa roll-up doors gani ma'am na ilahang gilungkab diha sa area sa Bahada Police Station. So kaning tulo ma'am na-apprehend na to do nanagal sila ma'am pagabot sa atong kapulisan na dakpan gyapon sila sa atong kapulisan ma'am, and then ang duhaan ni is na rescue na to kay mga minors man sila ma'am. Atol sa operasyon, na-recover sa mga pulis ang revolver nga gigamit sa nakasibat nga si Kenken nga gigamit sa pagpabuto ngadto sa mga pulis. Apil sa nakumpiska ang motorsiklo nga gigamit nga getaway vehicle sa mga batan-on. Nasakpan ang mga suspetsado sa ilang taguanan sa barangay 76A Bukana, Davao City ug ginapangita pa sa kapulisan ang nakasibat. Shiny Buliser, Newsline Philippines, stay safe!